Higayon nga ikaw manalangin ug mangilaban ni Senyor Santo Niño. Mulugmaw ang mga luha sa imong mga mata. Matag higayon nga imong litukon ang pagdaig ug pasalamat uban sa imong pagtuboy sa imong mga kamot aron pag-angkon sa imong pagkamakasasala ug sa pag-ila sa paghari sa Ginoo. Talagsaong pagbati ang musaog sa imong dughan nga ingon ug adunay talagsaong kusog nga mubayaw kanimo ngadto sa kahitasan. Senyor Santo Niño, ikaw ang katingalahang kusog nga muputos sa among kalawasan sa higayon nga among itahan ang among kaugalingon aron kami mangaliya ug magpasalamat sa imong kaayo. Kabisan pa man sa among pagkamasalayton, imo gayud kaming agakon, imo kaming panligdan ug saway pagduha-duha. Imong ibukbo kanamo ang mga grasya nga among gikinahanglan. Ang DYKC 675 sa inyong mga radyo makig-ubang kaninyo sa pagsaulog nining balaan nga pista ni Senyor Santo Niño. Atong ituboy ang hari sa mga hari, ang atong magbubuhat na sa kanunay naghari sa atong kinabuhi. Pit Senyor! Kanang magsahulog si RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Atong oras diri sa DYKC Radio Ronda Cebu, alas 7:02 na sa kabuntagon. Radio Ronda Balita, mga nagunang kasayuran dinhi sa ato sa tibuok nasod ug sa gawas. Radio Ronda Balita. Sugbo Kabisayan ug Mindanao, mayong buntag kanatong tanan. Welcome na usab nining atong tulumanon Radio Ronda News Watch Morning Edition. Adlaw karon nga Martes sa Pizza 15 na niga buwan sa Enero tuig 2013. Kumusta kamong tanan at among mga suking tig paminawan, Lukop Kabisayan ug Mindanao. Ato kauban diri karon sa Master's Control si Engineer Harry Cisneros, uban sa iyang sidekick nga si Mr. Purinsky. Ato ga security guard o duty karon ga buntaga, mao sila si SG Gagan o kaubanan. Ato kauban dito sa transmitter area gipanguluhan ni Chief Engineer Noel Wing Almirida, Ronald Dodong ug si JC. Ato kauban dito sa gawas pinanguluhan sa bilan ni Nonoy Parcon, Mekmek Carbajal Bustamante, Verhel T, Oshin Mag-aso ingon man usab ni Jeff Biangos. Lagi ang mga balitag, mga impormasyon nga angay nga mahibaw-an karong buntaga nga hinikay sa DYKC News and Public Affairs Bureau. O karon dito maglangay atong station manager si Ma'am Fides PD Soto Palikte. Inyong higala sa kanginan Juvilito Jaime. Ubanta hangtod ta alas 7:30 sa kabuntagon. O karon atog sa atog mga uluhan sa atong mga balita. Department of Education mogasto gyud og kapin sa tunga sa milyon alang sa ilahag pagsalmot sa sinulog Grand Parade karuga tuiga. Autopsy sa patayng lawas sa bata nga giingong gipaak o gabitin apan matod pa sa ginikanan nga di gyud sila motuo sa maog resulta sa autopsiya. Ombudsman dili manginlabot sa nahitabong tensyon diha sa Kapitolyo. Samtang uluhan sa atong balitang nasyonal, Presidente Noynoy Aquino exempted sa gun ban.
ang kampanya sa DILG nga Secure Peace or Safe Election 2013 matud pa nga nagmalampuson. Samtang uluhan sa Toga Balitag International dito sa Washington, nahimong kumatud pa nga nahimo ng epidemya ang flu outbreak sa Amerika nunot sa padayong pagdaghan sa kaso sa nasong sakit. Samtang balita sa pognat sa kusog ug pasingot, Mexican promoter Fernando Beltran malaumon nga kumatud pa nga modesisyon na gyud modesisyon na dayon si Juan Manuel Marquez alang sa ilang panag-away ug balik ni Manny Pacquiao. Kini guban pang mga balita ug mga impormasyon nga angay niyong masayran human lamang sa mga importante kayong pahinumdum. Standby. Mandawi Aikido Center nagtudlo sa usa ka Japanese style of self-defense bisan sa mga nagedad og 10 anyos hangtod pataas nga gustong makakat-on sa lahi nga estilo sa martial arts. Aikido himugna sa usa ka panggiitang eksperto nga hapon si Morihei Yoshiba. Mga adlaw sa pag-ensayo Lunes, Miyerkules, Biyernes ug Sabado sa alas 7:30 sa gabi hangtod sa alas 9:30 sa gabi ug sa adlawng Domingo alas 3 hangtod sa alas 5 sa hapon. Mandawi Aikido Center ana sa P. Burgos Street alang-alang Mandawi City. Hiduma ni Troy TJ Juanico ang instructor. Matawag sa telepono 328-4126. Full J's Advertising and Printing Services. Services offered: plastic ID system, plastic lamination, calling cards, stickers, letterheads, certificates, graphics design, t-shirt printing, wedding invitations, Christmas giveaways, Panaflex, billboards, streamers, signages, large digital format printing, stainless and brass sign, offset and screen printing, election campaign materials, tarpaulin, mags, umbrella, calendar, and other printing needs. Fulljays Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Located at number 49 Zay Cole Building, Sansianco Corner, Honquira Streets, Cebu City. Telephone numbers 347-7661 with mobile number 0906-970-3977 with email at zec_c_2007@yahoo.com. Full J's Advertising and Printing Services, your source of quality printing for less. Owned and managed by Jeffrey A. Cornelius. Member, Filipino Cebuano Business Club, Incorporated. O karon sa detalye na sa ato mga balita. Dinhi sa ato matud pa nga gitug-an ni Direktor Carmelita Dulangon sa Department of Education nga moabot gyud ngadto na sa kapinto nga sa milyon ka pesos aga gastuhon kung matud pa gastuhon sa mga nagkalain-laing tunghaan nga mosalmot sa Sinulog Grand Parade karong umaabot Enero 20 niining tuiga. Gibutiag ni Dulangon nga ang matud pa nga ang nakadako sa ilaha gagastuhan mao ang ilaha nga mga bag-o nga mga costume ug ingon man bungga usab kaayo ang ilaha mga props sa agig halad ngadto kang Senior Santo Niño. Matud pa ni Dulangon nga walay kung matud pa nga walay pundong kwarta ang gipagawas sa taga DepEd Central Office apan matud pa nga nagasalig lamang sila sa mga tabang sa local government unit o sa uban pa mga sponsors. Dugang asoy ni Dulangon nga nihatag usab og tabang ang mga ginikanan sa mga nisalmot sa sayaw o nihatag sila og para pang snacks. Samtang gitugan usab niya nga walay klase karong umaabot Lunes Enero 21 human sa parade aron sa ingon makapahuway ang mga estudyante nga misalmot sa Sinulog 2013. Samtang sa laig balita, hustisya karon ang gising gita sa inahan sa usa ka 3 anyos nga batag lalaki kinsa napalgang patay nga nagahayang sa kasagbutan nga nahimutang dihadapita sa Baydalan FF Cruz sa reclamation area syudad sa Mandawi niadtong Biyernes.
Nasayran nga tulo na kaadlaw nga nahanaw aga naasoy 3 anyos diin gihulagway sa inahan nga si Grace Nere nga dili kini ganahan nga magsulob og sinina og pirmi lamang kini siyang maghubuay. Apan niadtong adlaw ga Biyernes mao na lay nakitaan sa inahan nga nagahayang sa kasagbutan ang bata og wa nay kinabuhi. Base sa autopsiya, aga bata namatay gumikan sa pinaakan sa bitin. Apan wa motuo ang inahan sa maoga bata nga pinaakan sa bitin ang hinungdan sa kamatayon ini. Gumikan kay matud pa nga nihibulong ang inahan, gumikan kay adunay kahoy nga may lansang sa mga dagkadugo sa kilid sa patayng lawas nini. Si Grace Nere nagtuo o matud pa nga nagtuo nga ang kamatayon sa iyahag 3 anyos nga anak may kalambigitan kini sa nitabong pagpanglugos sa laig 3 anyos nga bata nga babay niadto ga Disyembre 25 tuig 2012 diin ang amahan nga si Arvin Humawan mao'y gitudlo nga nagbuhat sa naasoy pagpanglugos. Nasayran nga sa wa pa itaral sa hukmanan si Arvin Humawan ni bahad ng daan ang amahan sa batang babay nga gilugos niini ang mas kung matud pa nga kung nibahad ang amahan sa batang babay nga gilugos nga mas sakit pa unya ang iyahag buhatong panimaus dayon sukmag ngadto ni Humawan. Aga maong bahad sa amahan sa gilugos ni Humawan maoy misantop sa hunahuna ni Grace Nere hinungdan nga nakumpinsi siya nga dili mutuo sa resulta sa autopsiya sa patay nga lawa sa iyahag anak. Usa-usab sa iyahag gikahibudngan kung nganong ang patayng lawa sa iyahang anak dito man na mapalgi sa lugar kung diin gilugos ang 3 anyos nga batang babay. So bay niini si Aserten Ronel nga maoy amahan sa bata nga gilugos ni Humawan nang himakak usab sa pasangil ni Grace Nere nga siya maoy gitumbok niini nga maoy nagpatay sa